Mayong adlaw sa Ginoo mga igsoon. Karon taknaa ako mga awhagon sa pag-abli sa atong mga balaang kasulatan sa Genesis chapter 1 verse 1. Og pagkahuman kita magampo. Nagaingon, sa sinugdan gipangbuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta. Mao kini ang pulong sa Dios, magampo ta. Dalay ko namong amahan, salamat sa imong pulong o may mag-iwag sa among mga tiilan padulong sa kamatuoran. Ug mo'y kahayag sa among dalan padulong sa imong ginharian. Hinaot pa na ikaw ang magtultol kanamo sa kamatuoran, kay ang kamatuoran mo'y makahatag kanamo kagawasan. Tabangi mi sa pagsabot nining imong pulong karong takna. In Jesus' name. Amen. Kini nga bersikulo mao ang pundasyon sa tibuok kasulatan. Kini makita nato dinhi ang pagkasoberano sa Dios. Mao kini ang atong titulo o ang atong title, paksa, ang soberanong Dios sa sinugdanan. Unsa may soberano, may igsoon? Soberano, buot pasabot, siya ang nagkupot sa tanan. Siya may kontrol sa tanan. Siya ang sinugdanan sa tanan. Siya ang nakakita sa tanan. Soberano siya. Kay balo siya sa tanang iyang kibuhat, sa tanang panahon, tanang lugar. Gisulat kini ni Moises ngadto sa mga Israelitas nga bag-o lang naluwas gikan sa Ehipto. Samtang gilibutan sila sa mga nasod nga nagsimba sa daghang mga Diyos-Diyos, mga hinimo lamang sa kamot. Kining Genesis 1:1 nagpahayag nga naay usa ka tinuod nga Dios. Kinsa nga walay sinugdanan, nag-inusara og maoy nagbuhat sa tanan gikan sa wala. Kung tawag gini sa Latin, creatio ex nihilo. Now, tungod kay ang Dios mao ang sinugdanan og magbubuhat sa tanan, kini nga bersikulo nagmando sa atong tibuok nga kinabuhi. So atong tan-awon ang duha ka importanteng kamatuoran nga angay natong saligan og alagaran. Primero, makita nato dinhi sa maong bersikulo sa sinugdan gipangbuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Dinhi makita nato ang Dios ang una nga milungtad o naglungtad o nagmando. Makita nato dinhi ang iyang pagkasoberanya. But pasabot, sa wala pa ang universo, ang tibuok kalibutan, ang Dios ana-ana. Wala siya magkinahanglan sa kalibutan. Siya hingpit sa iyang kaugalingon. Busa ang pulong Dios sa Hebrew Elohim, dinhi nagpakita sa iyang dako nga gahom. Gilalang niya ang tanan, pinaagi lang sa iyang pulong, sumala sa iyang plano o kabubuton. Hunahuna ang usa ka batid nga magkukulon. Ang lapok walay katungod nga magsugo sa magkukulon. Ang lapok nagdepende sa magkukulon. Mas labaw pa niana, ang Dios wala lang mag-umol, siya ang naghimo sa mismong materyales gikan sa wala. Creatio ex nihilo. Subusa, kung ang Dios maoy tag-iya sa sinugdanan, siya usab ang tag-iya sa imong kinabuhi karon.
Sa mga panahon nga gibati mo ang mga kagubot nining kalibutan, hinumdumi nga ang Dios nga nagbuhat sa universo mao gihapon ang nagkupot sa imong kaugmaon. So angay kitang musalig sa iyang hingpit nga pagmando. So nakita nato nga ang Dios ang una nga naglungtad og nagmando nining atong kinabuhi. Ikaduha, ang Dios mao ang pundasyon sa tanan. Siya mao ang pundasyon sa tanan, kini kamanduan sa atong pag-alagad kaniya. Subot pasabot, kay siya man ang nagbuhat sa mga langit ug ang yuta, ang tanang dapit ug ang tanang binuhat, iyaha. Walay bahin sa imong kinabuhi nga gawas nun gikan sa iyang pagkaginoo. Gigugma kanya alang kaniya, kita alang kaniya ug ang atong saktong dapit mao ang pagpasakop ubos sa iyang tiilan. Kung palito nimo ang usa ka balay, ikaw na ay tag-iya sa matag lawak niini. Gikan sa sala hangtod sa kusina. Dili pwede nga ang kanhing tag-iya magbuot pa kung unsay imong buhaton sa sulod. Subot pasabot, daghang Kristohanon ang gusto nga si Jesus mahimong manluluwas apan dili Ginoo sa ilang adlaw-adlaw nga desisyon. Ang pag-alagad sa Dios dili lang tunga sa adlaw nga buluhaton sa Domingo. Kini naglakip sa imong trabaho, sa imong pamilya, ug bisan pa sa imong hunahuna kada adlaw. So, unsa may atong angay nga masabtan niini mangigsuon. Kining Genesis 1:1 nagpahinumdum kanato nga ang atong kinabuhi dili sulat-sulat lang o sulandog sa higayon. Ang Diyos nga nagsugod sa pagpaghimo sa kalibutan, mausab ang Diyos nga nagsugod sa maayong buhat sa pagluwas kanimo pinaagi ni Kristo. Sumala sa Philippians 1:1, ako'y panatag sa Tagalog pa, sa bagay na ito ang nagpasimula sa inyo ng mabuting gawa, ang siyang magtatapos nito hanggang sa araw ni Jesucristo. Sumusa maigsoon, hagiton ko kamo karong adlaw. Himua ang Dios nga sinugdanan sa tanan nimong desisyon. Kay kung huyang ang imong pagsalig tungod sa mga pagsulay, tan-aw sa langit, tan-aw sa yuta. Ang Dios nga nagbuhat ni ana gamit ang iyang pulong makahupot o makatabang kanimo. Subusa pabaskuga ang imong pagpangalagad. Ihalad ang imong kusog, ang imong oras, o bisan pa ang imong pamilya ngadto kaniya, kay dili ka iyaha sa imong kaugalingon. Ikaw hinimo o gipalit sa soberanong Dios sa tibuok nimong kinabuhi. Subusa maigsuon, timan nga ang Dios mao ang soberano sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Magampo kita, maigsuon. Salamat, Lord, sa imong pagkasoberano. Kay wa gayoy nagtago diha kanimo, tanan hayag danag sa imong atubangan.
ang pila ka libo nga katuigang milapas hangtod sa pila ka libong katuigang moabot ug sa tanang lugar presente ka, O Dios, kay balo ka sa tanan, kay balo ka sa among pangunahuna, nabasa nimo ang among mga kaisipan, basa nimo ang among kasing-kasing sumusa. Lord, dako kayong himaya o grasya nga kami nagalagad diha kanimo o nagasalig diha kanimo. Salamat, Ginoo, kini ang among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen.